Diri nga part nga akong tindugan karon ato makita ang overlooking nga area diri sa akong likod. So naata karon diri sa Tanggob, Libertad, Misamis Oriental. Sa una, dili pa ni inani kaluag ang dalan nga gihimo karon no. So karon na ay gi-open nga bag-o nga dalan kaning area portion padulong ni Tanggob. Kaya karon man galing ato nakita ang area diri nga wala ila naging gipastar diri ang dalan nga himuon. So naata karon diri sa portion nga nagbuild didto o dalan nga para mulahos na gyud didto sa Taytay gid nga area nga portion. So karon ila na gyung gisugdan nga para laos-laos sa gid ang dalan bitaw nga mahimo diri sa Libertad, Misamis Oriental. Mo ni karon dai ato nakita gyud pud karon tsada kay ang area nga atong naniyan diri kay overlooking ang area. Then plaster pud kayo diri grabe. Nice mo kayo ang area diri nga mga buntod nga imong makita bitaw nga bukid nga plaster pud kayo. Katong mga taga-Tangkob og taga-Taytay diha, di na sila mahasol nga mag agi-agi pa kay sa una gyud diri. Ang makaagi diri motora din paglapok kayo lisod kay agian. Pero karon nga hinahinayan nagsugdan ang dalan para masumpay na gyud siya para ang mga tao diri sa Tanggob og Taytayan dili pod mahasol kaya para pastar na po ng paagi na len luag na pod ang dalan. Ako na gipakita karon kay para makabalo ang katawhan sa lungsod sa Libertad nga naanay dalan Tanggob to Taytay nga sumpay nga gi-under construct na nila kaya para masumpay na gyud o makaagi na gyud og tarong ang mga katawhan diri sa duha ka barangay. Karon par sa pagkakaron naapa diri taman ang nabuldos sa bulldozer diri nga dalan padulong dito sa Taytay. So kita man ninyo na nagtrabaho karon. So dapat diri karon sa pagkakaron naapa diri taman ang ilang na trabaho padulong dito sa Tanggob. Kaya isod ang dalan kay naay sapa nga portion diya. Diri nga portion mo ni ang semento nga gibuild sa una. Mo ni nga dalan padulong sa Tanggob. So diri taman sa nga portion ra dayon. And the rest dayon yuta na siya nga giabrihan karon nga bag-o nga dalan padulong didto sa Taytayan, Libertad, Misamis Oriental. So mo ni siya nga culvert diri nga portion o last nga part. Sa akong tindugan karon mao ni ang dalan nga kasikbit Tanggob to Taytayan. Sa pagkakaron dako na kayo ang katabang ni sa katawhan sa lungsod sa Libertad nga mag-agi-agi diri.